Mga baby girl. Ikaw? Be? Nabay puto, be? Ikaw? Ikaw? Ano naman po? Kamusta naman mo mga baby girl? Pagwat. Ay, kamusta na mo? Uy. Ano bisik pahapon ko diya? Sa lagi paghuwat. Paghuwat kay makakaon bitaw mo tanan. Kaon. Kuat tong uban biyo. Namlay butang kana kanang ganita ba? Napi kanding. Sige kaon. Ay pagkaaway. Malaluoy laman sila. Dari nang uban. Dili dali. Ito. Oh, Malaluoy sila. Naidako pa. ha? Naidako ning deo. Ay, yan sa bisik mamaak ba? Nay tulo ka ito dito nga gamay. Igura mo pang tilapan. Dana ito da isa ning deo. Kay gamay pa puto kakaon pa. Pagamay. Kari ba mga bago man ni silang nilabay. Dere kang gamay. Di wa ni katuningan hita. Di ba butangi. Kani pa item pa oh. Ay kagidon. Tuy tuy. Oh, tuy. Luwing sila. Napay mga gagmay day sud pa. Taro nga pa kay nakaluto-luto na sila. Loyas mga ito. Uy, nganong ipanglabay manin taon mo oy. Sige kaon. Butangi pa pa. Ay mo kaaway. Kaaway ng marok. Hoy. Gamay-gamad sa nang-giaway naman. Kaaway na. Mga badji manitanan sila. Mga badji tanan. Ay, laki ri pa. Ha? Laki. Akong kagi ko no. Laki na, laki nga. Laki di ba? Kata na sa yan ako no. Okay na pagsilod. Yan na bi. Atong dado ni. Ay sa dito. Ang karing isa. Wala naman to eh. Halagi kuwangan man sila. Kulang nila bi. Ha? Kulang. Kuwang rin nila duha ka tapirwir no. Kulang. Namila ito eh. Next time na lang, next time. Next time na pud. Batangig tubig dari po. Asa to yung gikuha? Asa to yung laki bi? Kari. Tanawa sa tarong. Asa mo Patuy sana? tuy. Laki na bi, laki. Laki na. Laki no. Katong mo sa. Tina. Katong no. Kano Asa? kanang katong itong brown Karing na gamay. Kani ba? Bakon ka ha. Ay, batoy tuy. Di ko no. Laki pud. Bye. Ato na tas bay pud ju ha. Luoy la mag-uban. Di mo na to makaya. Kulang lagi do ka pira atong gidala oh. Dagan nila. Basig na pailain nga laki. Hello. Kulang pa toy?
Luoy. Dali. Dali, dali. Ay big basig paakon ka ba? Kumpiyansa bi kay mga laag ra ba ni? La na, urot na. Tubig na lang ni. Ikaw ito. Bi ganahan ta ko niya bi awa bi. Kini makulit oh. Parang karte man rin man paawid. Dali. Medyo pare. Pare oh. Kini oh makulit oh. Makulit. Wala na to, sunod magdala na pud mi sunod. Ikuwangan raman sila. Daghan man gud sila god. Patoy kay. Daghan. Sus, kadaghanas ang mga anak oy. Kadaghanas ang mga anak. Kadaghanas mga anak, mga baby girl. Mga baby girl na ho. Sunod na pod ha. Ha, sunod na pod. Sunod na pod. Ikaw ba kay ara kang karte? Di mo pahawid. Ikaw? Eh? Nabay puto. Bye. Hindi ko na laki. Bye na. Kare? Ikaw? Ikaw? Ako naman po. Pasensya na mo karon rami nakabalik. Kay busy ni. Kulang nila bi dapat daghan yung dadon. Kulang. Magamping ra mo dani ha. Iyo toy. Anihan ra mo na mo. Magkamit kuan pagkaon. Kare si Batutoy. Amoning ka dun si Batutoy. Batutoy. Nanami ka kong member sa pamilya si Batutoy. Batutoy. Mga anak, dali mo mga anak daw. Uy, mga anak. Ang mga anak. Luoy sa? Na. Sige magsumagit. Nanganaog man niya mga igsoon siguro ni niya. Dali. Bisa man ka naog. Dali ba? Ano man ka? Ayo be basig mga gat bi ha. Kumpiyansa. Mo din lang bay. Gibutangan po di be. Gibutangan po ni Katopo, ay gibutang trapal para na sila kasilungan. Luyas ha. Una lang kakayahan na imong kanong tanan ba, butangan nimo mura sila balay ba. No, just ang mga anak eh. Lala, Magitang labay raman mo. mabitang di ko magkuanog bay kay mudaggan unsaon na lang, una na o magipanglabay nila. Kita ramig kuan guys, lucky guys. Bantas baya. Sige makapagduha oh. Dali. Makulit lagi na siya. Bantas baya. Uban kay nanambok ng uban kay niwang bago pang labay siguro ning uban. Pa ko ni. Ha? Tato pa kanina to wa. Bagong labay sa. Ang laki man gud na sa tunga ang iyang tintin awa. Naon tintin na sa tunga. Oh, lucky siya. Laki na. Pag ano yun, nalaman mo na ano ha? Ha? Kani amo ning dadon, naka mo dani ramo. Pag ano yun, ramo na mo. Uy! Uy! Nagkasama mo mo diha. Cute ra ba mga hero sayang? Cute. Makulit na siya oh. Asa ba din yung mga inahan nga madyo no palami-lami itang labay raman mo. Aba ito'y komportable kayo gitugnaw na siya. Palami-lami naman ang bang inahan og manglusot nag mga bata ay panglabay. Sus. Nuwi laman mo. Nuwi bitaw sila pa kari atang dadan jag sila mabilin. Dagana na. Nito sa planggana o na tubig. Nag-swimming. Kari ba kami sa kulog nagtidiber? Kari ba? Marami tag tiniber. Merkanon man siguro ning iro ah. Ay! Tay! Arti man di man ang pahawid. Basta arte ayaw gawi diha kay basig ang baton ka ba. Na may iro gud na di magpakuan. Pero pare kay komportable na. Kaning kapit na sangka mataglik na siya butang. Kay butang. Nagkita na musbay. Wala mi kakayahan nga gi mag atiman yung tanan naalang. Luoy ni sa. Naon tay manguan diri sa kanang mag-adapt og mga inani basa. Ano yun na
Nagana nila oh. Basi di nakalakaw eh. Nakakauwi. Wala akong pinila. Nikao na siya. Gamay. Lakaw-lakaw sa kao pang ginangap sa simo mga kauban kay dadun ra bakas bay. Kao. Uhaw in taon kayo. Lakaw sa kao. Hinuktok ng lagi siya. Na. Na, hurot na. Sunod na pod. Ayaw. Magdala ko sunod. Sunod, magdala na po ng pagkaon. Shh. Ayaw. Nga baby girl. Ay pa usa, relaxing usa oh. Oh, pinatulog-tulog. Baby boy. Baby boy. Naginagtak mas baby boy. Luyahon lagi siya be. Ito Inangin pa man nagkuhan sa inahan. pero mukha na siguro nagkanonoy. Mukha na. Luoy. Ang cute ah. Pero cute ra ba? Mga lambing na ba mga iroa? Anad silag tao. Hala. Hindi, sa man eh. Bilatan man. Anad silag tao be. Mga bilatan man. Asa man ka? Muban ka sa bay? Lag laman mo dito sa bay. Makipagduwa dyan siya. Tapos nalingaw dyan ko ninyong mga iroa mo. Hala. Gito yun nagbuhoy oy. Karon kami nakalugar og anhi guys. Kay busy ja sige pug uwan. Karon na giniinit. Oh, be ato ni pagkanon pero magsinit sunod na to. Iliw na ta danig mamag papa. Sunod pud sila oh. Sunod-sunod. Luoy ang mga iroa oy. Pwede lamang gajud mo pang dados bay tanan nahamong pang dadon. No, jaman enjoy. Mura man pug kumutan nagatang dughan. Nangihi oh. So lang guys kay sus disod na daghang iro. Makonsensya na puta nagdatag isa dyan idahan na bilin. Unsa na niyo? Di ka magdala. At Ha? least na kay naampon kag usa. Hindi ba lamin ta dadun tanan no? No, may lagi yan. So wala taas na tayo putang na. Naghana man eh. Ano, dyan nanunod po silang tanan. Masig naguli na to, manggukod din sa motor. Muli ko na gagawin lagi. Yan sa'yo na diha pa. Ha? Kuya, wag sounds dito. Oh. Wala pa na ito rin mga. Kita ito na patay din ron. Ano siya patay? Ni panglabay na patay? Kuya, wala labayan din. Di, wala ba yun nila ni? Kubaw. Ano, ilang mag-isa, kasunod-sunod po sila. Mas kaluoja ba? Oh, relax na kaya sila. Pero nalipay ko kay nakakaon na sila. Nabusog sila, pero kuwang raga jud duha ka Tupperware. Sa kakaldero jud may dapat nila daning pang tuwa. Kada pakaon. Sa kaldero jud. Sunod maglungag ta sa kaldero. Atong dalon diri. Ihalo na daan ang sudan para di na maghaluhalo ba. Di na magkapisabon. Nagpayay siya na wala. Suksok siya. Malipayan mangyapon sila bisag nara sila diri sa mga kalasangan. Ay sa mga kabugangan. Ni paji magyapon sila bisag gilabay. Kay daghan man sila. Daghan man. Na wakit kayo. Ta. Grabe. Diri ba? Nanami bagong baby boy. Nawa jud hang stress nila. Loy mga. Nalingaw ko. Bago na kang baby. Nit kay itom og nguso. Ano din ito mong nguso? Kuan ko no. Makita ko nog mga Manguli na mi guys. Balik ra man pud mi na ni sunod adlaw na mi time. daghano na magdala guys kay kulang ra. Amo ra ni sila nga duaw-duawon. Mapa kay may baby dari pa. Kulang ra. Lagi sila nga duaw-duawon guys na mi time na na magpagkain. Dakari amo na rin siya nga dapon. Kaning iguon. O di pa pwede be mamatay na be. Di oy. Pwede naman nila. Dili pa. Mutug na una.
Panglapay lang sila kaya mo rin nadapon. Lalaki man. Iring na iring nang gamay diha. May sakit loy kayo. Ang mga laki kay pamuniton pa siguro kay katong ni Arita na gipunit pa sila di ba? Nagko na lang na sila. Kani diri na rin sila nanagko. Oy. Inday. Ako nakabe, ako baby. Hala ningilak man. Hala ka. Wara bag inahanan ng pataka lang kag. TV. Kuila man. Ayo kay muhilak wara bag mama ana. Di ka pahilo man na. Balik rami na ni sunod adlaw. Nanapod mi tayo magdaramig pagkaon. Magdala na pud may pagkaon. Toy. Ikulbaan lagi siya po. Grabe laging pitik-pitik sa ijang Ha? kuon. Pitik-pitik lagi tama lagi ijang daghan. Tara. Hari sa mi guys. Ano sabi ni Maday? Hari sa mi day. Bye-bye mga baby girl. Balik kami sunod adlaw. Relax siya ka, wag nga uwi, arang itong dari oh. Babaya ko sa karon na karon kayo ipunit ibo. Musok lang sa iba. Yang kama. Kumusta naman ka to? Yapit na ta sa bahay toy. Nan atas bahay. Welcome home, baby boy. Dala mi giro. Na may bagong adapt. Nalaki. Pero net Dia, musok itong kay musok. dia ma. Laki. Bago na sigurado na sila kabuk bayo man ang uso din. Ay, ito Lola. Lola. Di pasimot di pangit. Himuhang Basig mahadlok mi. himuhang manghod. Mo ni mong manghod ha. Naon 20 ko. Ah. Nanak kay manghod. Ninglingiw mas pangit. Ora man pud nay laki. Kuan o dito to. Tayo ng paliguan. Luway lagi man mga iro dito ma. Ikan ka iro dito? Among gihap 18 ka buok. Wala. Si Utso, si Nubi, ana. Ay, abot yung 20, kinapay may mga dagko nang abot. Aldin. Mura sa tangiro sa una man si Duterte. Oh, si Duterte. Na. Nani oh, nani kulo si Duterte. Pero si Gamay si Duterte. Lilo, wagi kay cute mo kay gi. Mudako ra ni siya. Mudako ra ni. Pagkapon na pa. Ato ni ipakapon. Kadako na. Aldin. Biyawag nga ni Alden. Welcome home, Alden. Gusto ni Lola nga Alden agngan. Mura pa mo'y taga-bukid daw, among bag. Murang buang. Mingkoy. Mingkoy. Ay so si Mingkoy nang lingiw man oh. Imang manghod. Ikaw, suri-suri ikaw. Oh, suri-suri. Dali, suri-suri ka, maanad ka.